Nagbarangay visit ang mga kawani sa DSWD dito sa Mandawi subay sa Pantawid Pamilya Pilipino Program kun 4Ps. Aduna na'y ubang pamilya nga nasutang nilambo na ang pagpuyo o ipag-graduate na sa programa. Ani ang report ni Nico Sereno. Mibisita sa kabarangayan ang mga personnel sa DSWD aron ma-interview ang mga 4Ps beneficiaries. Gibisita kaganiha ang barangay Mantuyong kundi ang mga beneficiaries gikahinabi sa ilang personnel. Kabahin kini sa evaluation alang sa mga family beneficiaries pagpangumusta sa ilang sitwasyon. Lakip sab sa sutao niini kung angayan pa ba nga magpabilin sa programa o irekomendar ba aron makagraduate na sila sa 4Ps program. Ubos ni ini dunay assistance ang gobyerno basta makatuman sa mga lagda sama sa pagpaeskwela sa mga bata, regular nga check-up ug uban pa. Ang ubang pamilya gipaggraduar na sa programa. Excited nga di masabtan sir kay mo graduate na tungod sa unta sa programa, mas maayo pa unta ba nga ipadayon kay aron unta makapaeskwela pa og college ang mga bata. Pero mo graduate naman, mao man ang ilahang kuan nga kutob ra anang kuana. So dila inagid na mo makuan nga taud-taud na baya po nga naas programa. Matud sa kapitan sa barangay, nakita man sab nga ang uban nga mga pamilya milambo ang estado sa pagpuyo pinaagi sa pag-abag sa national project. Sa maong barangay, may gibana-banang moabot sa 500 ka mga benepisyaryo sa 4Ps program. Ang gitanaw lang ang base sa ilang kanang income nila, nya improvement sa ilang pagpuyo, muna ilang gibasihan. Nagi mga improvement nga nahitabo kay ato mang makita pud no ang uban nga mga 4Ps beneficiary ang ilang kahimtang no improve gid sila. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.